So, hey guys! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's video, we're going to unbox my dad's shoes! Let's start! So, first is, unbox si Jordan 11! And then, one fact about my dad, guys, is hilig jud kay na siya og sapatos. When it comes to sapatos, guys, grabe kay na siya kamitikuloso. Then, so, first, pag unbox mo sa Jordan nga shoes is naa na siya muungat. Gani, napa siya yung mga inahan. And then, so, ako papa guys, hiligin na siya sapatos kay mura kay kanang while magpalit siya sapatos, like kung magpalit siya mga sapatos muna yung comfort zone. Kapataw ni nagamit kay akong papa na sa Saudi. Shout out to my father! We miss you so much! So, actually guys, daghan kay sapatos akong papa. Kay nga no, player magod niya akong papa. Muduwa ko ba? Duwa basket. Player siya, pero di siya player sa gugma. Yay! So, muna siya guys. Muni ang Jordan 11. So, sa personal, ganahan ko kay dili kayo siya dakugnaw. Awa. Dili kayo siya dakugnaw niya. Bagay ra po yate eh. Ni papa kay Naku ko naman po tubiyan si Papa. So, kani mo ni Jordan. Nya mo ni alap-alapa guys. So, pagkiko lang tamo sa montage and just wait for it. Okay na babe. Eternity later. Wala, kahumot sa giluto ni mama. Guys, kung akong papa, player, akong mama, may muluto. Sus, kaya mo guys, ganun na lang buko. Tanaw ako na. Ako aping. Ako Papa, na kay player. aping. Yaw ako mama, may muluto kami, mga model. Mamumutin ang mukha. Model sa balay. Next na itong i-unbox is kaning pinaka bugat na collection ni Papa yung Lebron! My God, cuz. Muna yung box, guys. Muna yung box. Oh, bugat kayo siya, guys. Mga kuan. Mga nakatilo. 10, 20. Bugat juga siya, guys. Dako kayo siya. Awasahan gani. So, muna yung box. Kana ka dito. Muna yung box. Muna yung box. So, ato na yung open. Nice! Ang akong ganahan sa box sa Lebron is kani. Nice cake siya do. Logo. So, wow, nice cake siya guys. Kaya tanawa yung sudlanan. So, akong papa guys, kumamili ng sapatos guys. Ganun dyan ko siya taste. Yeah. Mo gani, si mama yung gipili. Eh! May muluto! So, kani guys, nice, ganahan ko.
lang siya. Ayaw. Focus ka naman. Okay, so ika-open mo. Wait. Diba? So, parehas sila sa Jordan. Pero, ang sa Jordan is choices. Pero mas choy ni ang Lebron. Then, ika-open mo. Sure, mahalong kaayong kudlangan. Wow! Here! Yan! Napa siya mga kuan, guys. Foam. Mga foam. Humot ba? No. Humot sa gawas. Di, uy. Humot sa gawas. Humot drugstore. Oh, kana Sa mga SM. Mga SM. Humot siya. And then, may pang sapatos, guys. Kay, tanawa, oh. May pang sapatos, guys. Gibutang ang foam. Ako higdaanan, guys. Na. Di na ako mag-tell. So, dara. Tcharan! Meet Lebron. Ano ni, guys? Lebron. Vlogger. Dako pagayan ka pa. Ano ni, guys? Tcharan! Ayaw, sub. Ang ako ikasulti sa Lebron, guys, no, i-compare siya sa Jordan. I-compare sa Jordan kay nice sila duha pareho. Nice sila. Pero ganahan ko gamiton ang Jordan. Ay, ganahan ko gamiton ang Lebron pang basket kay Choi. Kay siya. Like, dagdag points lang siya ba? Dagdag points. Dagdag points siya, guys. Whereas kung ang Jordan kay pang casual nga lakaw, pag chuchoy nga lakaw. Ganun ko. So, guys, who's your bet? Jordan 11 or Lebron 16? Agimat. Lebron 16, Agimat. So, muna ang lapalapa sa Lebron, guys. So guys, that's it. So guys, be right back.